Duha patay ug duhang samaran sa ambush nga nahitabo sa lungsod sa Dalagit. Usa sa napatay mao si Attorney Noel Archival. Pasakyan na og mga pulis ang mga bus nga nagbiyahe sa lalawigan sa Sugbo. Nagkuwang ang mga krimanan sa mga pulis sa dakbayan samtang nagkausap ang kriminalidad sa Sugbo. Nadakpan uban sa usa ka tuig ang kumpare nga midlugos sa iyang kumare. POEA ug OWA mag-alayon alang sa pagpapauli sa usa ka OFW nga gikatahong gibud-og sa iyang amo sa Kuwait. Ang recruitment agency nga mipalagay kaniya nanirado sa ilahang opisina. Nga pong Sugbo, Kabisayan o suban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Patay sa pagpabanig karong hapon ang Sugboanong manlalaban nga si Attorney Noel Archival ug ang kauban ini nga si Candido Minyusa dito sa Barangay Coro sa lungsod sa Dalagiti, Habagatang, Sugbo. Si Attorney Archival, igsuon ni Cebu City Councilor Nestor Archival. Ipangdana karon sa mga tambalanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga samda nilang kauban nga silang Paulo Cortez ug Alejandro Jaime kinsa naa sa kritikal na kondisyon. Pasado alas 2 karong hapon diyang gibanhiga ng ito nilang sakyan nga SUV nga padung unta dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Giyong usa ka Hilux na color pura ang mitapad sa mga sakyanan ug girakrakan kini sa mga sakay niini. Dunay 38 ka mga inagian sa bala sa M16 ang ilang gisakyan. Gikan sa Dumaguete City ang grupo ni Archival human mitambong og hearing pasado alas 8 kaganihang buntag. Nakatuog pa si Attorney Archival pasado alauna sa iyang staff aron pahuwaton ng iyang kliyente nga naghuwat kaniya sa iyang buhatan sa dakbayan sa Sugbo. Atong sayran ang labing uwahing kalambuan ning mga balita karong taon-taon. Samtang sa laing balita aron pagtabang sa pagpalambo sa seguridad sud sa mga bus de pasiroan, plano karon sa Provincial Director sa Kapulisan sa Sugbo nga pasakyan og mga pulis ang mga mobiyahe nga bus sa habagatan ug amihanang bahin sa lalawigan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nasabutan atol sa panagtigom sa mga opisyales sa Cebu Provincial Police Office, Land Transportation Office ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga pasakyan na og pulis ang mga bus de pasaheroan nga nagbiyahe sa tibuok probinsya sa Sugbo. Mato di Police Senior Superintendent Toel Gilyamak, ang Provincial Director sa CPPO, nga ubo sa proyektong gitawag nga Cops on Board, usa ka pulis nga mag-uniforme ang pasakyon sa matag bus aron magbantay sa seguridad sa mga pasahero. So, para sa ma-feel sa mga pasahero ang presence sa atong kapulisan. Kini nga tuwa is crime prevention. Gawas nga magduha-duha ang mga taong adunay daotang tumong sa pagpadayon sa ilang giplanong krimen kun dunay makit-ang pulis, giingong mas maghinay ug magmatkon ang mga drivers atol sa ilang pagmaneho. Gihangop sa mga pasahero ang maong kalambuan kay mas luwas gid kuno ang ilang pamation kun aduna sila'y kasakay nga pulis. Para na ako safe did kaayo ang mga pasahero ug naay pulis kay di mo kakahibaw sa musakay nga kabasay daw kan nga intensyon. Sa naay pulis na kaya lang mga police visibility mahatag og confidence sa mga tao nga at least naay makasakay, naay makalaban. Plano karon sa Cebu Provincial Police Office nga manduan ang matag police station sa paghatag ug upat ka mga pulis alang sa maong proyekto. Aron di kayo lagyo ang ibiyahe sa mga pulis, tutubra sila sa ilang AOR kun area of responsibility. Nagpasabot kini nga mukanaog sila sa utlanan sa ilang lungsod, pulihan dayon sa laing pulis nga naka-assign sa pagbantay sa sunod nga lungsod nga agian sa maong bus.
Apan mato ni Giliamak nga adunay pipila ka mga suliran sa maong proyekto sama sa reklamo sa mga bus operators nga maalkansi sila sa pliti sa usa ka pasahero kun adunay pulis nga pasakyon. Giingong suliran sab ang posibleng higa sa seguridad sa mga pulis nga manakay kun mag-inusara ra. Apan tukiun pa kini og balik sa ilang final consultative meeting sunod semana sa di pa iimplementar ang maong proyekto sugod karong buwan sa Marso. Andrea Patenia, News 5. Higpit ng makabot sa kababae ang hustisya nga iyang gipangita kay human sa dulan o sa katuig na sikop dagid ang iyang kumpare nga mao'y dilugos kaniya samtang siya nahinanok sa pagkatulog. Ryan Sorote, Suginlimi. Gusto kong kuha lang ba, pangalan sa umaan na kung ako. Pasaylo lang ka para. Ano sa kusero ni, sa mga ko siya, inuhom na. Nilak samtang nahigpasaylo si Edgardo Igot kinsa nasikop sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Domingo sa Barisuba, Dakbayan sa Subo. Subay kini sa giluwatan nga warrant of arrest ni RTC Branch 8 Judge Gilbert Moises sa kasong pagpanglugos. Siya ang gitumbok nga milugos sa 35 anyos niyang kumare niadtong Marso 18 sa biging tuig. Ayon sa biktima, nagikan sila nga nag-inom sa birthday party sa silingan ug unang mipauli ang babae tungod sa tahago sa iyang trabaho. Gisundan day siya sa suspect. Waday makamatiko ng biktima nga gilugos siya. Nakamata na lang kini nga nanghapdos na ang pribadong parte sa iyang lawas. Nasa, nagtakilid mo ko na tugaan ko. Narata sa kong kilid din. Ako dyan naman nga, mura ko ganang giuyog bitaw. Ya, nanghang mo na akong. Gingong may karatilugdagan ang suspect ug nakasakit sa hitabo. Aso sa mga anak sa biktima, apan wa ni makatingog tungod sa kakuyaw. Pagkatso na mo is magulang nakagawa sa hospital kay Giopirahan. Gimakal sa suspect ng pasangil, apan miangkon kini nga misaka siya sa balay sa iyang kumare. Pero naka-inumdong ko, nakasakal ko sa ilahagod. Pero magsakanan mo ko di agod. Kay kumare, amigo sa sila kayo sa kusawa sa. Way piyansa ang kasong rape ug way planong iatras sa biktima ang kaso. Ryan Sorote, News 5. Nagkuwang sa kaymanan ang kapulisan sa Dakbayan sa Subo. Gawas ka nagkuwang sab ang mga sakinan, dili sab kaego ang ilang kaymanan sa komunikasyon. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Gimanduan ng kapulisan sa Police Coordinating and Advisory Council sa pagpresentar sa ilang paghahimong intelligence operation batok sa responsable sa sunod-sunod nga pagpamusil sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa chairman sa PICAC, Vice Mayor Edgar Labella, gipresentar sa pulis ang mga pangan sa mga tao ug pundok ng posibleng responsable sa pagpamusil sa Sugbo. Sumala sa kapulisan, ang mga personahe ubos karon silang investigasyon. Mato ni Vice Mayor Labella, gipasaligan siya sa kapulisan sa pag-intensify sa ilang presensya sa mga lugar din sagad may tabo ang krimen. Ato yung magkampunga to urge the police department to intensify, and they agreed to intensify the fight against criminality. Of course, to bring to the bar of justice the alleged culprits. Tungod sa kakuwang sa mga pulis, mga barangay tanod ang ilang idugang pwersa. Yes, in fact, we have thought also of asking our respective barangay officials to kaning atong mga barangays bitaw, mga barangay tanods to help, no? To help them outcome. You know, our police is, the ideal police is police as against vis-a-vis the citizen should be 1:500. Karon you have 1:1,000 plus. Yes. That's why I think there is also a need to ask our barangay officials to help, like the tanods in the maintenance of peace and order. Nasayron usab nga dusi na lang ka mga mobile patrol cars ang nagdagan ug ang uban niini giingong mga gubaon. Laing problema ang komunikasyon. Pangitaan og paagi ni Labella nga mapangitaan og budget ang panginahanglanon sa kapulisan. I have asked them, or of course the PICAC, asked them to make a presentation of the crime situation in the city of Cebu, a PowerPoint presentation next Tuesday, so that we will know, we will be apprised what is the crime situation and what do we hope, what do we expect to curb, and what assistance does the city government could provide. Gikatakda nga magmeeting ang mayor ug ang mga sakop sa PICAC alang sa pagtuki sa sunod-sunod nga pagpamusil ug pagsaka sa kriminalidad sa Dakbayan. Leslie Caminada Vistil, News 5.
Aron mas daling maaksyonan ang gidangatan sa domestic helper dito sa Kuwait, magtinabangay na ang POEA ug OWA. Gipaimbestigara na sab ang ahensya sa maong OFW. Chinky Bargio, sugin ni. Dinhi sa buhatan sa Philippine Overseas Employment Administration kag POEA, midangop ang bana sa OFW sa panghinaot nga gawas sa OWA, matabangan sab siya sa maong buhatan bahin sa iyang asawa, nagiingong gidagmalan o gimolestya sa iyang amo dito sa Kuwait. Dako ang pagtuo sa bana nga di lang pagbunog ang gibuhat kang Jello May, posible sab kunong gihimo kining sex worker sa maong nasod base sa mga text ug chat nila sa iyang asawa. Ang POEA niingon na ang kaso sa maong OFW napadana sa repatriation unit nga mo'y moimbestigar sa Al Alamiya International Manpower Services, ang ahensya nga mo'y nagpalarga kang Jello May niadtong Setyembre sa nakalabay nga tuig. Communicate pala sa Polo, sa Philippine Overseas, ang repatriation unit. Ipasubay din ng tao. Waon na siya. Sama sa OWA, may pasalisab ang POEA nga makauli sa mas daling panahon ang maong OFW. Wait, yun, makauli lagi na. Kaya so far sa aming dilihok, ma'am, kung may ingay wala dyan makauli man yun. Dili pa makadesisyon karon ang bana sa tukmang aksyon nga ilang buhaton batok sa ahensya nga Al Alamiya. Mapasan sa gobyerno ang ilang pag-recover sa akong asawa mo. Ang embassy po dili magpabaya mga mulihok po sila kung sa mga reklamo dire kay di po ta mo reklamo kung dili importante yun. Suway nga gikuhaan silang habig ang maong ahensya apan sirado ang ilang buhatan ug di sa butubag sa tawag siyang telepono ang manager ni ini. Jinky Bargio, News 5.